upat lang katuig nga termino. So mapasalbaton kami kaninong tanan nga successful ang atoang selebrasyon alang sa kapistahan ni Senyor Santo Niño. Pit Senyor sa tanan. Pit Senyor usab sa mga ginukapa. Human sa atong mga nagkadayang kalihukan sa kapistahan sa Balaang Bata ang Senyor Santo Niño, mga misa novena, walk with Jesus and Mary, fluvial and solemn foot processions, translations from Cebu to Mandawi to Lapu-Lapu, reenactment, veneration, traditional sinolog dances, o gani, bisan kapoy, o wala insakong tulog. Bisan taliwala sa ulan, nagpaulan kita. Bisan taliwala sa naglagiting nga init, nagpainit kita. At dunay mga nakuyapan, apan kinikabahin sa tuang pag-antos o pagsakripisyo. Mao kini ang timaan sa itong pagkadibuto ni Senyor Santo Niño. Kamao mag-antos, kamao mo sakripisyo. Mao kini ang atong gipadayan diha kaniya. Kaysa sakripisyo, ikaw nagpakita sa imong pagka-Kristiyano o sa imong gugma ngadto sa Ginoo. Amen? Amen. Mao karon nilahutay kita. Pit Senyor sa mga deboto ni Senyor Santo Niño. Yes, Senyor. O karon sa makausapa atong gihimo kining Hobo Mass, and we will witness the ceremonial divesting of the fiesta vestment of our Senyor Santo Niño de Cebu. Di ba pagkaanindot nga paghuman sa bungga o kasadya nga selebrasyon, paglingaw-lingaw, banding sa pamilya, anli video kay, nagbaha ang imno nun, nadiindiin ang mista, maski wala imbitara. Now, the time to repose ourselves aron atong hinugtugan ang mensahe sa Ginoo kanato, and that He may empower us to continue our mission He has set for us. Isn't it wonderful that Hobo is speaking to us to humble down ourselves aron sa pagdawat sa kaluoy sa Ginoo, pinaagi sa pagpaubos nga kita may tagsa-tagsang kahuyan o dili perpekto. O ang atong debosyon sa Balaang Batang Hesus, mo'y magdasig ka nato, aron hubuhon nato, dili ang atong sininga, makasadaktaan na. Ang buti pasabot, paghubo sa atong tagsa-tagsa na kasalanan, strip ourselves in our own individual sinfulness and embrace healing and repentance. Sa ingon ani nga paagi, andam ang atong kaugalingon sa tawag sa Ginoo. Unsa nga tawag? To carry on the work of the Lord and being witness of the gospel in our day-to-day life. Dili lang kutob sa pagsinggit, Pit Senyor. Dili lang kutob sa pagbayaw sa atong makamot with matching piyong-piyong sa mata. Dili lang kutob sa paghinguyango sa ulo sa giwali sa pari. Apan dapat punta PBB. Dili sa bahay ni Kuya ha. Puyan nato ang ebanghelyo na walang halong bula at biro. Ang ebanghelyo nga atong nadungog karon, mahitungod kini sa pagpili ni Jesus sa iyang nagpulog duha ka mga tinun-an nga mao'y padayon
sa pagpakaylap sa iyang buhat o misyon. O ang mga tinunan, mga ordinaryong matang sa katawhan, mga mangingisda, kobrador sa buwis. Sila, sama ka nato, mga makasasala usab, mga huyang o samaran. Wala sila espesyal nga katungdanan sa katilingban. Apan ang Ginoo nitawag kanila sa pagsunod kaniya o sila nisunod kaniya. Mga liputos ni Santo Niño, andam ba kamo musunod kaniya? Mas wala ko ang pangutana, andam ba kamo musunod kaniya? Sabi na ko, nangatulog na. Kinsay ganahan musunod kaniya? Wala na. Silence means yes. Pasbol ako, kinsay ganahan musunod niya? Tanan? Patay na. Plano na ako, ihatag na ako ang tanang kolekta sa siyang kaadlaw manugin na. Ikaw, kumidyanan na siya. Salamat nga diha sa inyong kasimot, inyong ipadayag karon nga andam kamo musunod kaniya. Mga ekskon, sa atong kinabuhi, ana atay mga limitasyon, dili man sinako ato kwarta o pinakabantugan sa talento ang atong nahuktan o pinaka-bright na tao sa tibok kalibutan. We may feel so ordinary and weak, like the disciples of God. But let us remember kaning pulong ni San Pablo that God's grace is sufficient and His power is made perfect in weakness. Timani, maski unsa ka kahuyang o makasasala, gidawat o gitawag ka sa Dios. Timani ang Ginoo dili mangita og resume aron ikaw mamahimong kwalipikado sa pagserbisyo diha kaniya. He does not call the one who is qualified. He qualified the one whom He has called. Isip mga binunyagan, isip mga Kristiyanos, isip mga libutos, ang matag sa kanato gitawag sa pagsalyaw sa gingharian sa langit ug sa pagpadayon sa buhat nga gisugdan ni Kristo. Dili man tanan adunay gasa sa pag-ayo og sakit, pagpahawa og demonyo, apan aduna kitay gasa sa Espiritu Santo. The Holy Spirit continues to give us strength, knowledge, and wisdom, and devotedness. And these gifts, maunta ang mag-umol kanato, aron mamahimo kitang maayong tao, maghulma kanato, aron mamahimong tiunay nga alagad ug sulugoon sa Dios. To be gentle and kind, to be compassionate and understanding, to be loving and forgiving to others. Ang una natong pagbasa, usa ka pahinumdom kanato sa pagrespetar those appointed and anointed by God. David had the chance to kill Saul, who was clearly an unjust king, but out of respect to Saul and out of respect and love to God who anointed him, he spared Saul and freed him unharmed. David defeated Saul with love, and this also beautifully shows and teaches us, my dear brothers and sisters, ang usa sa mga pinakalisod nga buhat sa usa ka alagad mao ang paghigugma sa iyang mga kaaway. Kapila kini gibalik-balik nato og pahinomdom. Apan ang uban nagbungol-bungol pa hangtod karon.
tanawa ang iyong silingan nga si Carmela kisa may titanaw sa Killer Bride dinhi. Nibalik siya just to make revenge sa nagpasakit o nagdaog-daog kaniya. Apan unsay nahitabo, mas daghan ang naangin hinuon. Sama anang muingon ka sa hilom nga nakapasaylo naman ko niya sa ako heart. Istoryahe. Unya nga no magsugat mo, dili malagi ka managad. Sama nang muingon ka, naka-move on naman lagi ko niya. Sa kaduhang higayon, istoryahe. Unya bitaw magsugat mo, ug niya sa ikuyog lain, bisa ka man lagi imong kilay. Niya muhi pag imong bakbak. Kanang muingon ka nga, okay ra koy. Di siya mubayad siyang utang. Istoryahe. Unya bitaw makakita kaniya, muol mo imong kaspa, ug mamula imong aping kay na high blood na. Pagagnaong, walang naguna-una sa iyong utang na ako. So katong nagmahal at nasaktan, huwag mong pagpilitan ang sarili mo sa taong ayaw na sa'yo. Move on. Ingna, next dayon. Katong nautangan, huwag mong ipilit na ikaw ay mabayaran. Ingna ang Ginoo, no? Ikaw na'y bahala nga to kanina. Katong wala nimo ikasabot, huwag mong ipilit na ikaw ay maintindihan. Kundi ingna, Ginoo pasayloa sila, kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Bitaw, timan-i ang pag-ampo ni Saint Francis. Where there is hatred, let me sow love. Where there is injury, pardon. To understand rather than to be understood. O diba? Kanindot, kung atong sundan, kini maong pag-ampo ni Saint Francis. Umausap kini ang itulo kanato sa balaang bata. Humbling ourselves to be childlike, to free our hearts from hatred and pride, from jealousy, greediness and worries, and rather let our hearts be filled with joy and keep an attitude of gratefulness, simplicity, and humility. Ayaw una-una ang mabutang na makadepress nimo. Hinoon, huna-huna unsa kakablast. Matag piyesta, naganam kadaghan ang mga libotos ni Señor Santo Niño. Puno sa mga libotos ang basilika kanunay, and it is indeed overwhelming. O adunay linibuan ka mga viewers sulod sa nasod ug sa abroad nga diduyok pinaagi sa live streaming in our official Facebook page. And if each one of us gifted with faith, one is also gifted with action to love, then 100% perfect unity and charity can be achieved. With what humanity around the world is experiencing, with what country is experiencing, our brothers and sisters are suffering and in deep misery, and with all the recent natural calamities that happened, nakapasubo yun in taon Sodom, and it's truly heartbreaking. And as we pray for the entire world, and help them in any way we can, and in praying for them and helping them, we become in solidarity with our brothers and sisters, solidarity in their suffering. We become united with them and in God, and to our Santo Niño, who is the cause
of our unity and charity. My dear brothers and sisters, nining atong pagsaksi sa pag-ilis sa atong mahal nga Santo Niño, once again, let us be reminded to empty ourselves and to allow the grace of God to empower us as we do our missionary task as disciples of God and as devotees of Him. Sa giingon pa ni San Pablo, let us clothe ourselves with compassion, kindness, humility, gentleness, and patience. And over all these virtues, put on love, which binds them all together in perfect unity. As members of the body of Christ, let our faith be turned into love. Love for Santo Niño, love for our brothers and sisters, love for all His creations. After all, gihigugma kita niya, nga iyang gihatag, iyang bugtungan na, aron pagluwas o paghatag kanato ang kinabuhi, nga walay katapusan. Hinumdumi, magpabilin ang kalapad, kataas, kahabog o kalawom sa iyang gugma para sa imuha o akuha. Manghinaot ako mga kaigsunan ko, nga niining formal na pagtapos nato sa kapistahan ni Sr. Santo Niño 2020, puy-an nato ang iyang hagit sa matag sa kanato. Nga diha sa ito ang pagsangkit o pag-idulukan niya na unta makita siya sa matag kasing-kasing kanato. Na unta magsugod ang kayusahan o paghigugma kanatong mga libutos niya. Pit Senyor!